Mabungahong adlaw kaninyo mga ka-followers. Karon atong pagaistoryahan ang nahitungod sa kangitngit. Ang kangitngit sama sa sala, magapabuta, makapahisalaag ug makapalayo kanato sa kamatuoran. Apan kung mosidlak ang kahayag sa Dios, mabag-o ang tanan. Ang Biblia nag-ingon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12. Unya si Hesus misulti na usab kanila nga nag-ingon, "Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Siya nga mosunod kanako dili magalakaw sa kangitngit, kun dili siya adunay kahayag sa kinabuhi." Bisan pa unsa kapangit ang atong kagahapon, ang kahayag sa Dios magapausob kanato ug magahatag og bag-ong sinugdanan. Padayon ang Dios magauban.